Gipili sa Ginoo ang tao sa yuta. Tungod niini, ang tao nahimong pinasahi. Ang pangutana karon, kinsa man jud ang tao sa wala pa siya gibuhat o gilalang. Sa dihan niingon ang Ginoo, himuon nato ang tao sumala sa atong dagway, wala may nangutana o wala may niingon kinsa man na siya. Okay, Genesis chapter 1 verse 26. Ug miingon ang Dios, himuon nato ang tao sumala sa atong dagway ug atong kapareho, ug sila magahari sa isda sa dagat, sa langgam sa kalangitan, sa mga mananap ug sa tanang yuta. Tao ni mo diha, wala man nag-question, walay nangutana kung kinsa ang tao. Tungod kay naa na naga-exist na ang tao sa una pa. So meaning, gitawag na siyang tao daan before pa siya giporma. Actually, sa Hebrew word, ang tao is ish, means spirit. Tao na anan. Pero kining tao nga iyang buhaton karon, no, maoy mo host sa iyang kinaiya o sa iyang imahe. So para ang tao makahimo sa pagdumala sa dagway o kinaiya sa Ginoo ug maoy maghari sa kalibutan. Mao na gi-upgrade ang tao. Kay mao na ang iyahang task ug responsibility. Meaning, sinugdanan pa lang, naadjud kay trabaho. Dili pwede na naa ka sa Ginoo, nya wa kay ginabuhat. Adunay tulo ka klase nga tao. Tao sa dagat, tao sa kahanginan, ug tao sa yuta. Ang kombinasyon daw sa tao sa hangin ug sa tao sa yuta ug sa tao sa kadagatan maoy nagkamugna sa tao sama sa iyang imahe na maoy magdumala sa kalibutan na naay buhing espiritu, naay kalag. Gipili sa Ginoo ang tao sa yuta. Tungod niini, ang tao nahimong pinasahi. Kita kay na-upgrade man ta, kita man ang natagaan og gininhawa sa Ginoo, breath of life, mao'y naghatag sa tao og abilidad na makadawat sa katibuk-ang gugma sa Dios ug dili lang kini makadawat kundi makapadayag pud siya sa iyang gugma parehas nga kapasidad sama sa Dios. Tanan mga nilalang gi-create sa Ginoo, kita ang gigugmang maayo sa Ginoo, makapadayag pud ta sa tong pagbati sa tong gugma diha sa Ginoo. Mao kini ang pinakaanindot na kinaiya, no? Og talagsaon og bililhon nga bahandi nga anaa sa tawo. Mao usab ni ang pinakadakong milagro na hitabo sa kalibutan. Mao na pagtanaw nimo na imong tapat milagro na sa Ginoo. Dili na basta-basta.